Mayong adlaw mga baynate o minahal kong matalong. Karon di ay January 22, 2022. Iko pipi at your service matalong. Kuan ron gabi iron pero need na to humnon atong giasay ni Sir James na niya ato ang humnon para inig ka Monday lahi na sad kay naman tay giapas nga oras or time nga mahuman nato ang atong mga report para sa auditor niya. O niya itong buhaton guys, need tag extra time dinhi sa atong lungsod para makasubmit ta sa ato ang year-end inventory or year-end closing sa atong munisipyo. Okay, mag-xerox ta guys. Balikon ko sa atong mga negosyante. Maganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan. Welcome mong maghimo or mag-invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga bisan si Bagyong Odette nga hinggabay kana si Odette bagyo ra na pero kita ang mutabang sa lungsod sa Matalom. Okay. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong bisan sa paglabay ni Odette magpabilin or magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, magsirok ta guys. Muna itong butang guys. Para pa. Yeah, mag-prepare ta kuan guys. Bantipan. Para di jam mga guys ba. Kung isirus guys, niya kuan. Kuhat pa ta guys. Dapat isirox pa ni guys para sa kon. Balikon ko January 22, 2022. Magpadayon ta sa pagtinabangay bisan pa man sa ato ang nagyan karon sa paglabay ni Bagyong Odette. Magpabilin ta di ta mawadan og paglaom bisag giirok ta pero magpadayon ang atong pagtabang sa lungsod sa Matalom. Ito ni ikon guys.